Hi guys, si tatay naghuwat sang kadit karon. Kay pamabutag sang igagaw kadit das munisipyo naghuwat ni. Di na tayo dyan makuha. Nabi sa butan na, di agad nag kuan kay di manihatag. May katungod ag mga asawag anak di ay. Ano man natay? Ano naman ang kuhan? So lagi ni butang butang dyan hindi ko tiyak na nato. Gawa sa tay. Nalagi. Di ay kuhan! Hi guys, good morning. Ako na pud ni, welcome to my channel. Arong adlaw guys, Abril 25 na gazud ja. At tuming ko ano guys, ato misulungsod kaya si tatay gipatawag sa ROD sa registered register of deeds. Ja guys, si tatay makipag-date pa ni sa ijang igagaw mag tagurha man siguro magtagsa. Ang tagsa din sa igagaw tiguwang na pud guys, nga taga Delmonte kay mag-date silang doon to kay parehaman ni sila guys nga release na po sila og titulo sa katulaging juta nila nga ilang bayan sa ilang lulo. Kanang juta ni tatay kabili na sa ilang ginikanan ja. Babay na sipak-sipak guys kay dako man ang jutaan ja. Murag 7 kay so nagbahin katong inahan ni tatay mo na gibahin anda 7 na kay suon ja. Agbayan sa inang tatay katatay ra na si ja kay tatay ra man usang anak. Siya guys, padung kami sa Conday Municipio. Diya guys, diyan namin sa munisipyo naka-parking namin nag-hot sa amis kadit ni tatay nga isang igagaw. Gatay, kan nga nang karon pa na yung titulo ning gawas tay. Bukuha pa man lagi. Transfer ang juta, apa man ito, nag-apply dyan ang titulo ba kaya. Masipak na ba? Nabarag na na itong mga ginikanan. Kasipak. Yeah guys, imong pwede og kuan. Di na tayo dyan makuha. Nabi sa butan na, di agad nag kuan kay di manihatag. May katungod ag mga asawag anak di ay. Ano man natay? Ano naman ang kuhan? Siyempre kay titulo ko na. Naduha lagi mong titulo sa mga juta atay. Basak og sa kuan. Tulo man ganila. Basak. Basak og sa banika. Banika na ng nas. Kaya katuntos katirok. Kung pag-isa. So guys, agawat isang kuan isa pong tiguang nga igagaw nga tiguang na pud guys. Giwat na mo. Lari sa nay, kainit. Nanay di ah. Sino na ay nagpus lang upod kay ubo pag sipon kay grabe inita sa panahon ron. Sang pandaman. Unsa man? Init lang ko da pismas. Wo. Sareng gida. Na iman. Alag ba sa tudrani? As mo dapat ang opisina sa din. Tuwa katong green. Ay green katong green. Murag brown nga portahan. Lajo pa day. Lado. Di pwede ra si tatay pangadto nimo han sakdanan. Sa. Pwede ka pa daw. Babakon ra na patag bitaw. Palakon ra. Tora. Patag maro ni oy kon. Tapos nanay guys, magikan pong na kuan. Manay gipis lang mo. Lang upos nanay. Di ko ko giubo. Diya day, nay. Si na lang hatod sa Cebu karong pon na nagkamansang birthday. Nanapay ni angan ni Jadin hitay. Hindi mo na. Anang ihatod sa Cebu. Ato na lagis kami mo na hatod. Paminsulan na rin ni mo tay. Asa nimo paminjo na si Mem tay? Ato na pala Cebu, ihatod na ito kami mo. Hindi na di kuno kanak. Diya tay kay naman ni angan ni Jad. Kabuok para ba Jad ang problema sa angan ni Jad tay kay di lagi insik, Bisaya lagi. Ngadlek na Hoy, nawag. tinuod din man nakauyab. Kumuli ko diak paon lang kung sanina siya. Hoy, naunsa ka diha? Kana imong sanina kay ang minsan na kano. Si Mimong. Mimo. Wah, mesti lah kayak lang mimong no. Nay ning angay para mga taga sa gwapo pero edad-edaran na. Aga sa pud kanang ibaw. Kasi mimong ato ka to magkaukaw. Magpuwa-puwa og puwa og kaw ka to? Inuot ko. Nano ba kay kwarta rog ko na itong suwad sa atong silog na ana ba? Kung natay kwarta.
Mimong. Sa kalibo na ko ah. Nagmimong. Ang 2,000 yatag ni Inita. Tay, mamindas imi tay, mahatod pagkakaslun. Ako, Sa simbahan. basta kay mag-ihag 50 ka baka. 50 ka baka ihawan. Kaya tikuan. Kami guys, sagatuhat pa merat katong tiguang lingas ang igagaw unsa. O kalay pud maabot, mga nagtambay-tambay sa mandari, istorya sa ami. Unsa mo sa nga tuong nanay, basig tuarang tunag huwat day sa tuas ROD, kay ganina pa mi dinhi. Tara nay. Tara na tanga tuon na dunay, tuan na lagi to kay ganina pa ta din ni mga tangag oras sa putan nagatuhat. Nalagi to ra to sunong bansoy. Kami sa mong titulo guys. Parang sa yung titulo guys, kaya tauban naman diha. Tatay kay di mo ko to. Mo to kita sa tay ko di sila. Abot sila sa tay sa buwang. No na ni. Sanina ra na kay wala ba ko ilis. Masih ko. At sakto kay kuha sa bilaran na. Jawab. Nga na may umubay kan. Nana tay. Tagbilaran mo di ko kuha ni mong titulo. Sa bansoy. Tagbilaran ko no kuha ni mong titulo. Di magmuad gyud ka dito kanay bayran. Ta. Nas bansoy. Gunjar sa bansoy lagi ni buto gunjar. Hindi ko siyak ng ato. Gawas sa tay. Nalagi. Di ay kon. Tuloy-tuloy ko aday. Ato tagbilaran. O pwede man siguro mo. Di ka pero pabuhat ko ng upuan. Attorney. Oh, Tatay na laman magsakay ra sa sanan. Procedure. istorya ha. Huh? Sakay na naman tagbarsahan. Kariga po. Dire. Tatay. Lagi. Ha? Ginjara pa bang dajay? Gunjar. Para imin. Nawa ko mi da ginjara po mi gatwa. Kasi marami lagi tawagan din nana din. Mura ko naman mo driver og. Palihog ka bayad Hindi, umam ni ka. treasurer ma'am. Isa na lang. Ay, Sige. isa na may isang. Okay na ni din sila matigo dinhi. Oh, namo dang resibo. Asagdang resibo nimo na Para sa dako. buhis sa anak kay basi di kun mo tagaan na to sa May buhis. treasurer. Nama ko dang resibo sa pagbuhis na Oh, ato la daan to sa treasurer ma'am. Balik ra mo dali, bilin ra na sila. Balik. Balik pa man mo dali para magkuha sa Ay bili naman sila. Ay guys, uli na mi. Nanipit ndarigpan. Kapatubanan to. Ano kakwag titulo guys, kaya gaba na mga igawang tatyo pa nakabayad lagi. Kailangan titulo naglang maberinan. Basta tayo updated man sila, damay ra naman sila guys sa wanang buhis. Bakit? Pero na magwa mausya pagang Diyan daman. sinampila dari pagikan. Oh, sabong siya ng pila. Wal Julia. Wadi pagita si babaw. Ya guys, diyan day mi, baking namin si baba sa among bahay. Dari ara kuno pa kuno matangtag hinampilan tatay di. Ato na ko tay. Pag di mo kurong tambawa pa. Ara magkape. Kang nanay. Jagay timing na ay buwad ning labay dari nga suroy, palit mig buwad. Nansay, buwad. Ito bang bara, masa-basa man. Ito nang basa. Buwad na to na ron. Masa-basa lagi na. mga ikos tamban, tambok na ba? An, Ha? ug-ugag kayo, lugi po sila. Ano man? Ay, basa ba? Ugag, gaan. Buwad ko na sa buntag, buwad sa panot to, buwad sa basa pa niya hapon. Dugangi pa yung 20 para 200. Taka naman ang buwadan, karon tapang lain. Kang ilan na nay? Imong tagaan? Tagaan yung sinanig buwad. Para asahan para kang nanayhan. Uli ka mahunang sa among tangadoy. Mabut-buto sa gaba? Kamuhunang kas tangadaw lang kami hangang gani. Mitazok lang do. Diya guys, kay timing diyan pag miss dos bahay. Wala sa mami sa among basak diya guys, tanaw. Kamusta magkamong basak dagto ka. To katulaging duta nga di nanay titulo kaning basak ang trabaho guys mo ni among titulo gikuha ron guys.
kalos Ginoo. Nagringgin naman day dagko na baday kuno nagamang humay guys. Na mga katapusan siguro sa Mayo makuha na pud ni Buyag Dugay-dugay ko nakanganhi guys. Mao ni gamang kita namang basak guys. Mao ni ag usa sa mga duta ni tatay nga ako'y nagtikad sa basak. Kani nga basak ang tatay ni guys. Kabilin gyapon ni si Zang mga kuan. Kani nga basak kabilin gyapon ni sa isang ginikanan guys. Kani nga basak dinhi mao ni ako nagtikad sa isang basak kay di na malisa tayo makatikad kay buta naman. Mao ni ang gibanan pagwas ti tulo. Diya guys, ang hapit mi dari sa among ijaan. Ang naghanap ba sila gulay na ampalaya, na sitaw, kanang batong ba. Pangatag ni sila na mga abutan ni sa garden. Alaman ni ilis dan po, og makatukog grocery, makasulo ko shoes, bahan namin taga-grocery, pwede kay luoy po ning ahang izaan po. Na guys, shout out ko sa kuan, ang igagaw nga, isang anak daning si Virginia sa Manila guys, isang mama. Nangatag na sa kampalaya daghan guys. Gani nang buntag dahi batong, ja dapoy kuan gipadapon nga nang buntag nga bitin nga ampalaya po ja. Arang kadaghan kajugbungan ni sa ampalaya guys, sige ni sa panghatag namo. Ja guys, dana miss bye, nauli namin ja. Dahil isang na ignorante dani sa gulay kay di mo di makaagulay, na ignorante siya sa bitin nga ampalaya di Mura siya cucumber, no? Si cucumber. Di ba, mura siya cucumber ba? Has na. Ang sayangan na han. Pamunta na ko ng maring sayangan. Ampalaya. Tignaw. Ay batig naong. Lahi, ugnaw ko yung bati. Lahi. Tara guys, amang sidanrong hapon. Oh, may kaparan. Tara, iwa na. Yips, tumba na. Isagol na sa kuan, isagol na sa pikason ko na. Isagol na si Jasa kanang inununan. Ikot raning do ha. Ayawan. Lahi, ugnaw. Dapat guys, batong. Natag ng pidila. Isda na na mag-grocery uma. Dapat siyang palaya nga tinangod. Ang problema po dani guys, kaning amang ijaan dani nga tag-ijaran ning gulay kay imo ning bayaran di pili pa bayaran. Mo nga ilis lang naman ni og kape bog asukal sa baday mga kuan kay di lagi nga magpabayad ipanghatag dal lagi kay arang ka maadyo pud kaadyo kaning amang ijaan pud. Ang palaya nga bitin ug ang palaya nga tinuod ug kuan kanang napi batong. Natag ni man ang pidita. Ja guys, marote among vlog karon. Ja, salamat sa away sa pagsuporta sa among video. Thank you guys. Bye bye. God bless.